In Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pala siyang kagikaroon mo kining usa ka babay nga taga Tipulo, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Siena. Unsa day? Languyab ni mo si Ram nga itong kauban dinhi? Lagi, day. Abi ni mo, ganahan man ko niya, day. Ako kang sugtun, no? Unya, kay Muslima na siya. Oh, nga naman day Muslim, day. Day, kay baw na ka. Pwede pa na sila mga sawa o pila kabuk ilang gusto. Second choice na unya ka. Okay ra ka, anak? Kaya nagduaon lang kaganahan na sila. Day. Ugay na ako nang uyab ni mo sin ay. Kano sa man ko ni mo sugpon? Uan man good, Ram. Nahibaw na ko. Tungod kay ako Muslim, di ba? Nagkasabot ako sin. Pero tagain ang akong chance. Dili kagayod magmahay na ako sin. Ram. Unsa? Gisugot gid mo si Ram? O, day. Ganahan kay ko niya, day. Mura magkani og nahigugman ako niya. Day, Sheena. Ikaw ra ba? Dali ra kayo ka ma-fall og laki. Sumagod ka tong uyab ni mo sa una nga. Sikin sa gayto. Day, dili na ta maghiskot og lain, be. Dugay na kaayo to. Nya, lahi mo dyan ang akong gipati ni Ram, day. I think he's the one. Sheena. Na-enjoy ka? Oh, love. Enjoy kaayo. Nice ang atong gitanaw nga salida. Di na kam kaon? Busog na ko, love. Yato ti ka sa inyo ha? Okay ra? Aron makailapod ang imong ginikanan nako ba? Ha? Ako an, sa sunod na lang, love. Kanang makapanangit ko pa nga, maabot ka. Basin og masyak sila si mama. Ikaw good? May uyab ka na di ay? Oh, ma. Oh, way problema na ko, Siena. Sakto naman ka sa edad. May trabaho ka na. Pero akong hangyo ni mo na, ayaw lang kaayo seryosuhan na. Napakay manghod ng tabanganan. Iguwang namin si papa ni mo. Ayaw usagod pagminyo, Siena. Hapa? Ma. Wa gid mo nasulti si mama ni mo nga. Muslim imong uyab. Wa gyud, day. Murag muungot man ang akong tutunlan. Uy, basta musulti na unta ko. Laday, uy. Kinahanglan sooner or later. Sultihan dyan na mo si mama ni mo, uy. Mahadlok man ko, day. Uy, basin ba og dili siya ganahan ni Ram? Sao naman ang ako? Katulik ko ba yan ang ako mga ginikanan? Happy anniversary, love. Happy anniversary, but love. Love, ganan unta ko nga magminyo ta. Ha? Pero lisura eh. Dili pwede. Gusto unta ko nga ikaw na ako makaubang sa tibok na ko kinabuhi. Pero lisura eh. Ram. Unsa? Mubalhin ka relihiyon? Nayabag na kasi na? Wa kay bawo si Ram ani, day. Pero naan ako'y plano. Aron ba, wala problema kung magpakasal man ni Ram. Nayabag na siya kag maayo siya na, uy. Weng, love na ko si Ram. Na ikaw, uy. Basta ako, di ko uyin ang imong plano, day. Weng. Gusto gid ka? Oh, love. Gusto ko nga parehas na ta. Aron, wa ni masulti ang mga tao na itong duha. Unya ang imong parents. Unya na lang ako sila sultihan kung human na. Kay nasayod man gyud ko nga dili sila masugot. Na sige, ikaw. Sige. Tabangan ti ka aron ma-convert ka. Aron puhon, magpakasalata. Oh, love. Unsa ning ako nahipawan? Nagpa-convert ka og pagka-Muslim? Ma, Kung wa pa nagasulti na ako, wa kay planong mutugan na mo, no? nangita lang ko og saktong timing. Ayaw lang kong kasuko, ma. Kinsa maglalaki hana? Di patubang na siya namo. Gitudluan kay nagpapakat namo, ha? Gitudluan kay nagpamakak. Tarong ba na siya?
Sigurado ka nga naigugma siya ni mo? Ma, Ba, sige, tunto ka lang anang tawhanan siya na. dili maoy. Nagplano nami og nagplano nami nga magpakasal maong nagpa-convert ko. Kung mao ka na ala, pakasal mong inyo. Layas din sa kong panimay. Layas! Hilom na. Grabe kaayo sila Ram. Wala gani ko nila pa-explain na og maayo. Sige na, hilom na. Ang mas malamang buhaton huwag nawa ang imong huna-huna. Kaya kung okay na ka, magkuyog ka sa inyo. Manganyo ka pa sa ilo. Ari lang una ka sa boarding house na ko, day. Mintras war pa mo sa imong pamilya. Salamat day ha. Kay bawo ko day, nasayo pa nga akong gipuhat. Pero, love magod na ako si Ram. Nakasabot ko, day. Pero, ayaw na sa talimti nga love pagka sa imong pamilya. Wa man siguro sila buhaton nga dili makaayo para nimo. Weng. Kadali sa panahon. 2 years na ni Ram. Pero, time pa hapon naman lang, uy. Wa may Ram nga nagpakita na ako. Asa man kasi nga, usara man ta ni og building. Day? Day, out na ko. Tana. Kita kang Ram, day? Nakabantay ko niya ganina, pero maorsad to. Ganun man, wa mo nagkita. Wa lagi. Sige lang, day. Basin busy lang. Love, naibagong salidaron sa sini. Mananaw ta? Busy ko, Sin. Sunod na lang. Laina ni mo, loves, uy. Pag-anniversary na to, wala ba ta makasuroy? Kahiya sa mo uuwi. Gingnan nga, nalakog gila ka nga importante. Mas importante pa na ako. Sina, dili ta nang butang about nimo. Naapod ko'y kinabuhi nga ko, Ay, pagdrama diha. Kaya wakay angay. Sige, ato na ko. Magkalagot ka da. Wala ko kasabot sa among relasyon ni Ramday. Sa una nga, wa pa ko nagpa-convert. Pinangga kayo ko niya. Kanya karon, parehas na unta mi. Pero bugnaw na kayo sinako, Dayweng. Di ko ka-judge, anak, day, uy. Ikaw ra gyud. Pero kung maunang imong gibati, klaro na jud kayo nga buang ng dako si Ram. Kung dili pa, hagbayron ta kaniyang gipakaslan kung tinud-anay pa nang intinguha nimo. Daghan na kayo kag gisacrifice para niya. Unya, ngun anak lang kasayon kaniya ibitin sa ere. Ni gagod niya. Hapit na sa mahuman ang adlaw. Wa gyapon nagpakita na ako si Ram. Bisan text, wa gyud. Dili na noon ko katarong og trabaho sa akong trabahoon. Daghan na kay kong backlog nga paperworks. Ay, asa naman ni? Abi ba na ako og love ko ni Ram? Pero nagkadugay, nakawa man hinong ilamig. Sina? Uy, Sina. Oh, Dayweng, ngano ka? Nahibaw na ka sa balita. Oh, usa man nga balita? Nagagubot sa admin department. Tungod ni Ram. Unsa? Nga naman? Nang lumpo man day ko uyab. Kauban pa ganiya sa pisina. Marua di ang tawhan na, uy. Ikaray gitunto, Sina. Pasaylo ako, Sina. Ram, Morisay na ko. Mapauli ko Mindanao. unsa? Pero kung ganahan ka, pwede ka mangkuyog na ko. Magpakasal ta dito. Ram, Kung madawat ako nimo, magpakasal ta. Please. Nayabag na gyud ka, Sina. Nagpatundo ka tong buang nga dako. Nagka-decide na ko, Weng. Mukuyo ko ni Ram sa Mindanao. Bahala na sa inyong isulti. Nabahala ka, uy. Basta hunahon na og maayo tanan. Lisod ng relasyon nga daghan tag napasakitan. Weng, Buhaton ti ka sa pier, love. Maglukat ko na ng ticket dito. sige, lab. Bye. Lord, tabangi ang taon ko sa pagdesisyon sa tanan. Lamdaki ang akong una-una. Please. Day, ganina na sigtawag si Ram, oh. Dagan na kayo og miss call sa MCP. Tupagan na lang ka, ha? Hello, Sina, asa naman ka? Nabiyaan na tas barko. Ram. Asa na ka? Dili na kumukuyog ni mo, Ram.
Sorry. Usa? Buang ka matingali? Wala ka buang nagsigwat ni mo? I'm sorry, Ram. I'm sorry. Sakit kaayong among panagbuwag ni Ram. Naluoy ko niya. Pero maoy kiingon. Before you can love somebody, we should love ourselves. Daghan kaayo ko og sacrifice para niya. Pero iyara kong gipasakitan. Kanimo Ram, hinaot nga malipayo na ka. Dini na lang kutob og daghang salamat sa RMN. Mao ko mga hikalang kaagi ni Siena nga taga Tipulo, Mandawi City, Cebu. Mga kaagi kibata ni Dol sa radyo ni Jeneline Soto Socopos o kabuhos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang naning tulumanon, handamanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handamanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpamilya. Mayong adlaw ko yung tanan nga nagpaminaw karon ni mo tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Rosie. Hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Taga Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon. Dugay na manggong wa magpakita ang akong bana namo. Aron inyo hisabtan, ingon niini ang mga paghitabo. Ayo, O si ato, day? papalit ako pugas sa kakilo. Ay, kadiyot kay magdilo ko. Sardinas pod usa, itlog pod duha. Bibi. Abi nang gibasa ni mo, be. Gipadad ang maday listahan. Ikay mo dahil tanan? Oh, Kadiyot ha, magkuha ko sa tubag. Anong kasudan ng tanan mo pinalit? Kay mayabo niya ni Mugas. Ma, ato na ko sa eskwelahan, ma. Amin ko. Kaloyan ka sa Diyos, anak. Ambing sa dyan, halin Oh, ma. Ay, dako na gitaw ng akong anak. High school na siya. Midako na lang taon siya, nga wag yung balik ka atong Renante. Asa na akong gipalit nang? Ay, day tuod mo. Ay, nalimot man lang ko May customer man day kong giatiman. Nga nagpaabot na ako. Oh, tuwa na dahil si Lini sa eskwelahan. To ano pa? Hmm. Sa'yo mo kayo ni ato sa eskwelahan. Mahadlok pang malit. Ang ubang mga bata taon, mo pa'y pagpalit og lunga agonon para silang pamahaw din sa akong tindahan. Pero si Lenny, ay, mo ni paggikas sa eskwelahan. Kay, nga naman di unta pa. Ay, muhatag sa mata kog baon. Tabang-tabang pa ni mo. Pa, Buot ang pagkabata sa Lini. Sayang, nakaamahan og buang. ay, Tuwa na gani balita bahin sa banan ni mo. Dako na ng imong anak. High school na. Huwag kay kaabag sa pagpadakaw pagpa-eskwela ni Lini. ay, okay naman ko pa. Na, sustinihan man ako sa Lenny ba sa mga pinhanglan? Pero di gyud iya anak ka buhong. Galimitan mo pa gani para baon sa eskwelahan. Mong ako na paghatagan. Nakasabot sa mga sa Lenny pa. Yan man, wa kay planong pangitao ng imong bana aron kapangayuan mo og sustento sa inyong anak. Ay pa, naka-move on ako pa. Mm. Gikalimtan ko na siya. Alam sa unsa pang pangitaon ako siya. Aron masakitan ko pag-usap? Ay, wa ko mo ingon nga pag-uli mo. Sustento lang unta ba? Ay, ayun na lang anak pa, oy. Di ko mamugos. Mm. Kaya kung interesado pa siya mo tabang na ako, namo sa mong anak, di na siya kinahalang pang pangitaon, pangayuan. Kinabaw siya asam eh. Rosie. Ma, gisuwayan ako pangita si Papa sa Facebook ba? Ako ang gisearch niyang pangan. Nakitaan ako. Gipangita di mo ibang papa sa Facebook? Gisuwayan lang gud nako, ma. Kay gusto sa ko makakita ko unsa na iyang naong karon. Kay mabay ko hinumdum sa naong ni Papa sa gamay pa ko. Sa picture lang sa inyong kasal nako siya makita. Oo niya. Naon sa labas papa ni mo? May lain na di siyang asawa o mga anak manong. Ha? Naaman sila family picture nga, gipost sa Facebook. Na sila duha ka anak, ug ang iyang asawa, tuwa sa abroad. Mao ba? Ug nakuha na ko number ni Papa nga inggibutan sa iyang Facebook, ma. Atong tawagan, ma. Natandog ang akong garbo sa dihan nagkabuwag kami sa kumbana.
Di naon ta ko gusto mo tandog pa o mangita pa niya. Apan ang akong anak, nangita gyud di ay siyang amahan. Kay wa ko man tudloy ang akong anak sa iyang anging buhaton. Apan gipangita niya ang iyang pangan sa iyang amahan sa Facebook. Tuod man, nakuha sa kong anak ang iyang contact number sa Facebook. Ug amo kining gitawgan. Unya. Hello? Hello? Hello, kinsa man eh? Si Rosie ni Nan? Rosie? Kinsang Rosie? Grabe ha. Gikalimtan lang ni mo ako nga. Di ka lang mangumusta sa atong anak? Uy, ikaw ni, Rosie? Oo, taon. Pero di yun ni akong kabubuton nga mangita ni mo ha. Ang imong anak may nangita ni mo sa Facebook. Gisearch ko niya ang imong ngan. Maong nakakuha siya contact number ni mo. Kumusta naman tuod nga itong anak? Si Lenny. Dako na. Og niya siya sa akong tupad. Kamay pag-istorya o. Kay kini man siya excited kayo mo contact ni mo. Palihog ko, Rosie. Salamat ha. Nak, papa ni mo o. Kay may buhaton pa ko. Ambing ma. Hello pa. Kumusta naman ka pa? Kalain sa akong kibati. Nga nalipay nga akong anak sa katapusan. Nakitag na kontak na niya yung amahan. Ingon sa nangigi ko. Di ka kupyaan sa akong anak. Mao ba? Maayo noon kay nagpakita na siya. Pero may lain naman siyang pamilya pa. O may mga anak na. Unsa? Kung mauna, ikiha. Unsa pa? Ikiha tong buang nako. Magminyo na di siglain. Di matawag ng minyong klaro. Nangabit ang tawag ana. Mga pwede na nimo silang magkiha kay may ebidensya ka. Kay may mga anak na magha sila. Kaluisod pa no kung mga peso sila. May anak na ba sila? Rosie. Hindi naman sa ko idesado sa kumbana ba? So nga lang magkikiha pa man ko. Ay, kadi pa ha. Si Nante manawag. Naibaw naman kang may lain kong asawag anak, no? Oo. Gipakita mo ko sa tong anak sa Facebook. Huwag yun tago ni mo, Rose ba? Kaya kong sultihan ni Miss Grace. Ang inahan sa akong duha ka anak. Nga, nagkakontak kay ta. Ubato niya. Nainiguli niya. Gusto niyang magpagkasal me. Oh! Mahimo din na. Nagkasado man ta. Oo gani ka mo hangyo minimo. Nga ipaanol ang ating kasal. Aron magkasal may iniguli niya. Unsa? Oy, kabuang ko niya. Manay tuyo sa iyang pagtawag nimo. Imbes nga makig-areglo nimo og sa inyong anak. Wa mo abot sa iyang hunahuna ang pagsustento sa inyong anak. Ay, sige na lang pa, uy. Kaysa mo, nakaayo. Oy, kung musugot kang magpaanol mo sa inyong kasal, no? Hala, pangayui siya sa pipila ka tuig nga wa siya magsustento sa inyong anak. Pwede din na pa. Nagsabot-sabot kami karon kung kinsa ang angayan nga mo-file ang annulment na mo. May nagkatambang nga mas maayo ko nung ako. Kaya wa magpay anak sa lain. O ang akong bana ang nangabit. O may mga anak pa kini. O mahimo na akong ebidensya. Ang ako mangpunta na mo kini musunod. Una pangutana. May laing babae ang akong bana. O may duha na sila ka anak. Ganit gipost pa kina sa Facebook. Mapiso ba sila kung galing ako silang ikiha? O sa mang kasuha ang akong i-file nila? Ikadahang pangutana, gangyo ako sa kumbanang ipaanol ko no ang among kasal aron makasal sila. Kinsa may angay mo file? Siya nga may laing pamilya o ako? O kung sa masay among irason sa among pagpaanol? Ikatulong pangutana, wa siya magsustento namo for 10 years kay wa magid siya magpakita pa namo. Mahimo ko ba siyang pangayuan sud anang mga tuiga o sustento alang sa among anak? Ikaupat o katapusan, gusto gyud ako siyang pangayuan og sustento ay naglisod sab ko. Tinda-tinda ra gyud akong pangita og grade 7 ang among anak. Unsa mong giangay kong buhaton aron maanol og masuportahan niya ang among anak. Palihog tabagi tambagi ko. Kini ang akong siluran, Rosie.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal ug problema sa mga ginadiling drugas. Mao na ina mo pagdugay ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account kini ang Akong Suliran Official Writers Page. O pwede sa nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Classic pa maagi gyud na mga sukintig paminaw kung unsa nyo pagpadala inyong suwat namo mo na ay namo pagdugay pero dili sad mangluod kung pagpada ninyo wa dayon ninyo na paminawan ang inyong suwat wa na namo gipalutaw sa tubig naataw na diri sa ato ang RMN Production Center no gihimgi ready na siya pero daghan kitag madawat yung suwat di ba partner? Yes, partner. Oh mo na first come first serve basis. Mao ya, dili mangluod. Ang mga greetings nato kinsa man? Ang akong nasakyan nga taxi na sa gikan sa airport ingon dire si Reynaldo Pagubo na taga Punta Inganyo, Lapu-Lapu City, no? Mayong pagpaminaw sa mga Pagubo family diya sa Punta Inganyo sa Lapu-Lapu City. Yes. This is through to Bob and Rose Trinidad diya sa Davao City. Ang atong sender partner 30 years old si Rosie taga Davao Oriental. Yes, Rosie. Legal ta niyang today. problema. 10 years na wala napakita niya ang iyang bana. Ug nakitaan na lang kini sa ilang anak nga grade 7 na sa Facebook. Wow. May lain ng pamilya ang iyang bana. Ug may duha na ka anak. Abroad ang ikaduhang asawa nini. Gisuwayan nila og kontak ang iyang bana gamit ang contact number ini nakuha nila sa Facebook alang unta sa pagpangayo og sustinto. Pagihang nagkasulti sila, Gi-block. gihangyo noon siya niini nga magpa-annul sila sa ilang kasal kay mao'y gusto na sa kabit sa iyang bana nga magpakasal na sila inig uli niini gikan sa abroad, no? So mga na missing unya nakitaan pero wa na gay inang ta intensyon nga makig-uli pa siyang Huwag ko man tang Valentine's. Oy, pero sige na lang. So unang pangutana, may laing babae nga akong bana ug may duha na sila ka anak. Gipost pa kini sa Facebook. Mapriso ba sila kung ugaling ako silang ikiha? Unsang kasuha ang akong i-file nila? Well, kung pananglita nagpuyo gyud sila isip bana ug asawa, then ang ilahag yung kaso nga mga pwede atubangon is kanang kaso nga concubinage, no? Pwede po nimo siya ikiha not only because na siya lain but because gi-abandon mo and wa gyud mo tagay og support all these years. So pwede sa ta mo kiha for support, spousal and child support. Okay? Okay, so pwedeng mo Oo, pwede kayo. Hindi mo kiha partner, no? Mugasto na sila partner. O nya mo na mo talagid ko permi unsay atong tinguha, no? Oo. Kung ang atong tumong lang is Sustinto makakuha lang gid og sustinto, unya pwede ra gid ato dili kiha undi na lang gid ta mo adto anang kanang ruta sa pagkiha kung pwede ra gid mahusay, no? Oo, yun. Sa diplomasya. Kay makakuha gyud nag-time, effort. Ang kwarta issue, gyud. kwarta. Correct. Oo. Gasto, hasol. So ikaduhang pangutana, gihangyo ko sa akong bana nga ipa-annul kuno namo ang among kasal aron makasal sila. Kinsa man ang angay nga mo file og annulment namo nga siya man ang may laing pamilya ug unsa man sab ang among irason alang magpa-annul. Well, karon as of this moment, the only reason yun nato is kanang gitawag nato nga psychological incapacity. Dili pwede, no? Walay lain, no? That is under Article 36 of the Family Code. So wala gilain nga rason. Now, maski kinsa ninyo ang pwede mo file or mukiha. Kana ang imong bana ang gusto nga magbanal o siya ipa-file dito. Nganong ikaw man iyang hasulon, di ba? Gasto Siya pagastuha, siya paagian nga proseso, pasagdi siyang magpa-anal. Yes. Okay? Ang importante, bahalag maanal mo, mo Sustinto. sustinto siya. Mo suporta Anak. siya sa mga bata. Alright. So ikatulong pangutana, wala siya magsustinto namo for 10 years. Kaya wala naman good siya magpakita pa namo. Mahimok ba siyang pangayuan sulod-an ng mga tuiga o sustinto alang sa among anak? Yes, pwede gyud kaayos nga tanan. Kaya ang kanang mangong pagsuporta nato sa tuang mga bata, kinahanglan ang bana ang ug asawa ang mo gasto ani. Dapat half mo or mag-share gyud mo. Dili pwede nga ang asawa lang or ang inahan lang. Labaw na kung ang amahan, ang bana naapoy saktong pangita o kapasidad sa paghatag og sustento sa mga bata. And the law also allows nga bayran pug ka sa imuhang mga nagasto. Ang iyang share. No, of course dili full kay ikaw kaya naman pug ka mo tampo.
no, but kaya na pwede gyud ka paningil pod ato future and the previous nga mga expenses. 10 years back, no? Of course. Kung pila man monthly or annually, no? Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Gusto gid nako nga pangayuan siya og sustento kay lisod sab ko. Tinda lang ang akong pangita og grade 7 na ang among anak. Unsa man gyoy akong buhaton aron maanol og masuportahan niya ang among anak. In the first place, kanang pagtinda-tinda, dili na lang. Tinda-tinda ang imuhang pangita, no? Ayaw gina tan-awa nga gamay ang kanang ingon ana nga klase sapag pangita og panginabuhi, okay? Kasi dako pagka-income sa mga ningadto sa Kuwait. Mao, di ba? O syempre dako lang gyud kagastuhan mo nang lisod pod itigom. But pwede gyud kayo kakapangayo og sustento whether naanal na siya or wala pa naanal kana nga nakibaw na ka and naa na mo'y communication, then I think it's about time nga usa mo maghisgot og annulment ing na siya, maghisgot sa ta og sustento para sa mga bata og suporta ug unsaon na ninyo paghusay kay di na siya pwede kalimod nga maski naa na gyud siya ilain, maski na po katuig na ang nilabay, maski wa na gyud mo'y gusto sa usat-usa, naka-move on na mo, di man na ninyo pwede talikdan o biyaan ang inyong responsibility, isip amahan o ginahanan ng inyong mga bata. Yes. Okay? Mga sukintig paminaw, hinautuntangan na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. O mayong adlaw.